Na ako'y pangutana nimo. Kung makatubag ka ni, ikaw na yung pinaka-bright sa kanan. Sure ka ha? Sure po. Sige. Andam na ka? Unsang adlaw ang Biyernes Santo? 30. 30. 30. Pareha ra gyapon sa imong gitubag atong una. 13. 13. 13. Tapos naman ako kang turto noon. Niingon ko, unsang adlaw ang Biyernes Santo? Sixteen. 16. Adlaw man adlaw, unsang adlaw ang Biyernes Santo? Princess. Ano ba?